Pa, puhon manggod pa. Magmaestro ko. Kabalo ka kamo tudlo. Pasaha daw na oh. Basic na kay na. July 22, 27, 2024. Hawda na ni mo basa rin soy. Soroy na putang eskwelahan. Basta Domingo. Pahon. Ako na mo tudlo dere. Kami kayo magtudlo sa eskwelahan ba? Pahon, magmaestro jud ko. Grabe kanindot jud sa eskwelahan no. Suroy sa ko sa unahan be. Ay, salamat. Hilo na gid ang eskwelahan. Asa man ni si Renz? La si kuya, kasaban jud na papa ron. Wala kauban si mama dito. Ah, minduta sa rumoy. Dili jud ko magtudlo. Da, nikita na ni papa. Tawgon mi. Renz! Asa man ka? Uy pa, naamalagi ka. Domingo man ron, mo nang na ako diri sa eskwelahan. Nang hinlo ko og bulak kay para malipay pod inyong maestra ba. Ikaw, unsa may imong tuyo dire? Nganong naman ka dire? Pa, puhon manggod pa. Magmaestro ko. Ah, mao ba? Unya, kabalo ka kamo basa? Kabalo ka kamo tudlo? Ay sus pa, basic na kay na. Ah, basic day ha. Basaha daw na oh. Ani pabasa. Oh, sus ka basic. Amo na ni pa. Ang buga dyan oh. Sige daw. Kanang itom nga nay mga number kung kaila ba ka na. Ha, kani pa? Kanang iton? Oh, kana Renz, kanang itom. Basaha daw. Kadali ana pa. July 22, 27, 2024. Hala, hauda uy. Hala, si Papa nilipoy. Love you pa. Hala ka! Hawda na ni mo basa rin soy. Ako sa una ba? Grade 6 na ako nakabasa. Tama dyan imong pangandoy Renz. Nga mahimo kang maestro pohon. Salamat Renz. Padayon ha. Ana ko ka bright pa. Unya pa, biyan sa tika pa ha. Kay magpaso-pasos ako. Unya pa, pasar na. Pasar na! Antos ako sa unahan pa oy. Isturbuhan ni mo oy. Sahan ta ka Renz. Pohon. Litsonan tika. Yes! Kabasa na gina kong anak ko! Oh, yeah! Lipaya yun ako anak. Uy! Nga mamaestro ka pohon. Lah, si Kuyang dagan. Grabe papa, gamay ra kay kalipay. Kadali ra ni. Pamakaon integrated school. Pamakaon ng Sunsundabo del Norte. Brigada 24, Eskwela 24. Bayanihan para sa matatag na paaralan. Lah, hawdang basa uy. Hawdang basa ni mo na uy. Hala ka hawdang lang. Hala. July 22, 27, 2024. Pa, basic. Kabalo naman tanan mo basa na. Salamat. Kabalo na dyan ay mong basa. Salamat na. Gisuklihan na niyo ako gagawa.